kaso kaya nakako kaya puas sumiyaw na kagagawi na kay miya ka masisa kagagawi na palapisan ka sama na to na ayapuntag nakapuisa agu ka lapis itu mo mga sa mga loksta no mambo isa ko na mato na bida ang oto kapani at akorosa na reyotak no to nandinig ka pa kapasa na tao tidawin na minikurot swimam mga nguda, ikat kano. Nagumiraw siya, nawaito sa umagadin, an ada ifardi, gitu ba? Na ayangaran ito na kaikat, ugay na ayat ito pa kaalakuan ito na kapniat. Uriyan yan na minikat kayo man to. Mapita na kumiyang ka, na ayangaran ka na miya kabuka. Ino to, so iniktan ka na biyuka ka. Ay, babasaw na yan, maranaw. Dapat yun. Mana na yan na miniat ka, abtir ka. O yan yan na biyuka ka, kagi mapita ka, miya kabuka ka. Nayangaran ka na, miya kabuka. But miya ka na ba miya kabuka, miya kabuka. The home zone. Kuri ko to? Yang koto akadaun daw akad tiger na piyakadang kapwala la'allakum tattaqun upama ka kuwang kano pusa kano na sigurado ang buli kano maalakan na la'alla kadi ang mga riyak na yung mga alim nagyangan na la'alla nabasa na na Arab na yaman na yan na uba kado-kado yaman na yan na iniito ka pero basta suwalay tiroon na ayaman na yan na sigurado la'allakum tattaqun sigurado na muli ka na maalakang ko Allah na adim dariday beda kesukat takalak ko kasumbayang da kesukat takalak ko ka diakat da kesukat takalak ko ka panay haji inubuto si ko sa puasay ad nakalkon anak kesukat ro na may to nakagiging ngayon puasa na andit ni kasbang o fajar taman sa di sumudub suwadongan na di kang buka aw di ka nabaad na polisi mayor at tumutundugur ka nabaad na bipati baryo at tumutundugur ka kapakaya kilid tanwaranaw napigo ka na suminub ka na may lapag kaon may usug-usug ka na makambot nga napilaw ka matangaw di buka iya ini sugu ka tigre bubnaro to na may kakabs skano hindi tarago sa mga katulong di da puasa na yan kapag kagaganga sumunga sa kalasan na may mga mabuang ta sa uligas sa kanya may tatapok kaya lutuan na ikayaga ka kung nakakatika ba kumupili alin si imam, si ina, si ama dadara to nasa mga to na makasaya dahil maingat na pagkilo ka mabuang matan huwag na ito na mayong sugusuka sa kano hindi tarago sa mga amo alimat ta upusa inungo to di kagaga bango to swa limada inungo di kagaga bango to swa dingga kagaga kay mapaparatayang ka innallaha ma'aka bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi paparatayan ka di kang buka ka kagya padakas wallah sanggulalan ko kapo makinagalian ka kapkilian ka agukat tawin yan ko kakro kabintang o kawiyag-wiyag ka sabutan na to within 29 days or 30 days siya ko suldo 20 agusyaw di na 30 gawi saulan taplak na mapaparatiyang adna Allah
na malaya dayang makaroon na bilingang kaakalak ko Allah ta'ala. Na hindi ka balingil kaakalak ko Allah na diba na ididairan yaman sa tufari ko duniyak hay tawang ganatanian sa dunia yan ay talagad ka ko akhirat ka inumaalakang ka maunotang ka anta miya bimbang ka ko dunia ka ano na bisalimim bida ano parate agukalak miya kadak kal sumalay parate ugi na bilang-bilangan sumalay kalak upang mga pangasay balat kati mga tuwan na mga kangudaan mga alima gusto mga ustadar kanusan mambo mga alima na upang mga pangasay balat sa kapag-eskwela na so parate na ipun sa kinder na taman sa college na parate okay na likawit yan sa masteral agu doktoral na gyuti takwa gyuti kalak ko Allah siyabutan ito sirumanan ko madakal sa malay parate okay na may tuso malay kalak bud na madakal sopong na da mamalalaon at rin mga ibarat tayo at na mga tawa mapasangi ka pamagusay sa kapya kaplokloks na marangit ito ikaplokloks dawa takwa at na mga mama amata umamagusay ko karata o kapabaya ko karuma nas kaniyang mo iday youth da labutian ko karuma niyan at mawa mga babay amata umusay ko karata o kakukontrola ko karuma nas kaniyang bui kumukulang sa takot sa asawa kuri ko to at na mga tadi ba magusay ko haram nas kaniyang panidiin bagi-bagi ko haram da takwa nangyari ko to nakaginginan na ayamapya na imanto na purong ka nagpiyakan kaalaan demonaikat tigumpiyot to marururan sa daway pimanisang kapmanokad na dadagpiyag nadang kadinag pagawaan ng sumatatang kadadaway bud na mataot tundingan ako kalala bud mataot tundeyo ko paweng o podiyan dari mataot tundingan ako kalalalungan yan dito di masuswayan yuti sababa sumamana niya ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan ya Rasulullah pero ang karakang sukat pero adid na ba niyang kapo na makalior ka makaukit kumapung guma kau ma ayak kumako aguma anak ko kau yaguyigam diningilan no nabi natin na kul amantu billah thumma istaqim pero ang kaapyarate ako sa Allah thumma istaqim na oran yan na unto lang kaaketero ang kaon unto lang kaaketero ang kaon dapat yan salo nga na maore na sumtan roon ang graduate. The term of your life is the term of your studying on your religion. So term lagaday o edad ka nagintot ni lagaday o kapangadi ka kuwagama minal mahdi ilal lahd puong ko sarayota na tamang ko dindingali kuri kaya andi ka patay ka na that is your closing right duty kaya close ko kapangadi ka okay na kanao to graduation at nakang graduate na centralize ando ti kang graduate no siko masa makasasasap tano la yatakallamuna illa man adina lahu rahmanu wa qala sawaba yuto sumasa ada makapiro sabu saydi dan wallah ang labiya makalimon nayap na magtirian na sunod na pinggulaw dan yan subhanallah ipanawag rumah musuh di peluma kawanan akapakakawayan sa manuto na jayid
jayyid jiddan mumtaz. Diwa nga pagkakawayan sa manuto na udi makbul na rasib. Ayaw mayan na kaya konsideran udi na miyapil. At man na pagkakawayan na kasuntok yan nararabiyan. Na kelso na ikidawagun sa likod. Wara'a dhahri. Diyan mo kaya kaya pagkakawayan na kawanan na gyuti mga muttaqun, gyuti mga mu'minun. Diyan kaya pagkakawayan na diwang na gyuti mga muslim maas, mga muslim mga baradusa, mga munafik. Diyan ko tamya kakawa na sa talikudan na gyuti mga murtad, ago mga musyrik. Subhanallah. Sama na, may kaibigil ka suukuan ka. Ito na ang mga dayo. So kung kaya pagkakawayan na kawanan na playlist. Umukura'u kitabiyah aynaw batian yurak naman ang kaiya kitabahan. Subhanallah. So kung kaya pagkakawayan na diwang na upamakatatamo na kasuspigyan na ginawa niyang ko tamok. Nabatian niya to na gumuro. Ma'agna anni maliya dadumbus amining gaira ka na gunahot tamukakan. Upamapmang ka nakadatuyan na daniyang paginuntulan. Nayaptiro niyan. Halaka anni sultaniyah miya binasa khubas o kadatu akan. Subhanallah. Isang ko ito masana skat nindiyong pa sa ginawang ka. Skat ni pumagusay ko kalanalungan ka. Waqala sawaba. La yatakallamuna illa man adina lahu rahmanu wa qala sawaba. Ayap na pero niyan na sunjog na benar. Mga ibarat yang buyaw, pili ako niya. Wala ito mga na gilaw ka, kanang ko, pituladang ko, supur piso sa ataw. Para mo asa kami pakakubra. Kanang ko piyaman kawakan surikor dua maami ada to sa bitiran para bu asa kami pakakubra. Diudua kana sulagna o isa kawalay. Kuminua korona sa ora kamano kadir dalakan. Siya kang panaperito. Kung tagutungo sa nakaumambu at taway nangin na nabubungkusan niya ng balwin niya na tumbad. Wakala sawaba. Wakala sawaba. Pinirmaan ko. Ito na yung pinirmaan niyan. Sulikoy di siyon na pipira asarbu amalikoy di taka na soprajik. Wakala sawaba. Itibahan na marawin na ngaji ko tumindig kami akabgang kami sa dafak. Basta miya ka bakwit na adna dafak yan na green card. Nakagaya ko mga tindig kami na adna miya nga ilaya meron na kanaba miya kang bakwit na adna mga green card yan. Matan. Na sinaman ipiko na ko ayuda. Napungurok sila na. Ya Allah nalubudang kar kami so kawiyaguya kami. Palubudang ka walay kung makadengga ko darpa mga bakwit. Tang na ba kami akang bakwit? Ay dapat yun. Mala nga prepare na kubitan. Mala. Alim na dunay kiswa iyo kaya. Pitero kaya Sugud One Islamic Youth Movement
Na ayam imbalon na so mga senior, iman to mga si senior na yapan ako makadya na mga junior. Ayam mana to na pipiraragon. Na di mangusiat sa mga alim na detarudag kailin. Di ka nung buklan, di pares. Di kami buklan. Kaya di kami kang buklan na katawa namin pag-isir kami wallah sa alaman na mori. Na di mito mo iba kami kaisi. Yung lagi pag-announcer na ayaw mana niya na announcer tanong to. Swildan il-Islam na imanto na running 44. Patappulo agu patrago ni manto kapuli lagu yang kaya Wildan. Tama ni manto. Tama ni manto na ayaw buat kaya sambira kan sa presidente na sumaya kadua ragu na kaya pagkabarudak ayaw mana niyan na si sa Qatar. Ay no ako pular ka nga mga reak na mga kangudan. Ikira na dirarak kaswat na tiap kisu asa ka kay dari daya ada makapasad. Nya ka dua ragun. Yes. Nya ka dua koroban ragun. Ugait na sara di ni produksya nya ka dua ragun na nya ka baleng ka may apel. Ta kenapa ko may apel ka pia ka baleng ako university nabigan ako niyan sa diploma honoris causa. Honoris causa. Ema na sudang ka mapasad na inibgir ka. Bahkan bigis sa diploma. Ay basiran ra sa Qatar. Al-baqa fi dawlati Qatari ma'siyah war ruju' ila al-Filipini ibadah. O sekan ka kadna dusa nga na ubaling ka na yuti simba. Yuti basiran. Ay dapat yun. Na yuti bigas sa bilang da presidente OIC. Na timuluga kartunan sa kwa na sukep na haji na mibulaya kwa ayam na yan na Amirul Hajj ko guest of King Abdullah bin Abdul Aziz Ali Saud isa malagay sa bapanon nagyang mo to kakako kakangay mga babayak si Dr. Attorney Saga Mabaling nas kanina isa malak niya naguntaman ro ayun tiga pakatuna niya yung embassy na mimuli ako Amir na gugumaga na tao sa Pilipinas na ay ating presidente na si Idris Otikal Abdul Latif. Owas. Kanina niya ka-acting rak na Sultan Wildan. Kaya mako kumya swera kung mansugal po. Ino to? Di kami protosan katumuon nami mamatay kami na did nagkiskatar kami upagtaw mi. Yutitip diga mga alintano ya. Did naskatwa. May pasad. Adi sabah dum sa malalambaon. Nagwa kurar kau mga tao sa Old Capitol. Tira na alim. May 40 agupat ragun na pengusiat ka. Anak ketanodan ka awasiat ada nga may pangusiat. Sumining ako. Tinaikiti kaya pag-Islam ka, tinamya ka labi mamubunda 40 ragun. Nantiyak na sa manay, ayag da kaun lang mawasiat, paling kami anak, wad na dangumanak. Jadi ini sebuah kan na. Lang na wasiat pala kami anak, wala da ngumanak. Simple lah, terukur kan ya. Ini sana ko iran sa kamkrami, ino kon diterima aso sambayang. Maito akap terima ako sambayang sanggaya Pilipinas. Kagiya kanili mo mga imam, imam mga khatib, mga bilal, sumiling ako. Tiyak na isa di mga terima anam. Di tanaw di mga sumbayang, madakla di mga sumbayang na dakakamati. Di makan jema na dakakamati. Marangan siya namin akadingil. Kumbukan tahu na may lain yung aming sumbayang ada mga kamat. Palilip kamat. Nakaikata yung mga lima yan. So basa Arab na maadin sumaris na miya binasa sumana, miya din sumana. Kuri ko to. Na miya kan kinusap kemata, kadeka mati salati, kadeka mati salat. Dinibawa yan so salati. Nagito na salato. Now, yun di kaya kamati, na sila makakamati. Hindi yung masila na kakamati. Bata nagpabola na may. Kadeka mati salati, kadeka mati salat. Sama na to, nasadya kumiya mata dataro to, nada kakamati. Kaya korek na kadeka mati salato, kenapa salati. Subhanallah. Ikadua. Miatero o nabi asadin sa pamamakin na ganyan natin so pagbang na prag sa penduyog niyan.
Nama pasad nan dua. Nama pasad na pamatin niya masuk ke matarak sa penduyug niya. Nama pasad nan dua. Nakapantagiro nakapatay na mea halalun din susapatak na tigunadi. Sama na madang lang boy na alhamdulillah ya lah napakin bagian nakarang matang adi nga kega. Ano di kega? Kaya sok pagbang na gira pagbang na sutup di daw sa watak. Hayya ala salat. Aduh, magunutup na napas ka. Pelakayan kau to, kobang, di ba? Pero beli mana lagi aku kemat na sunjo toto de kena 45. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ala sana. Ano man nga pelakayan nun? It's torbu. That is my advice. So isip kemat na pakambula-bulagan yung sukamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadika ka pa si. Kan makakirusok pa ka na Allahu Akbar, Allahu Akbar. To yung ta, laboy gila ang magariba, Ramadan ada tumiyutun. Sa masjid. Tamang ubang na may adit suka pa kaplagalagamon. Dhahabat damu wa tallatil arauq wa thabata al-ajru insyaallah. Imam billah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ano sa saluwa na kung ina mabuhat tumiyutun. May inamay nang dapulot sa lagtsawlay. Ay mamu ako mamat na din dua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Duminengel. Bagamati. Imam ang mga tawra na api ada maka masih imam nakata si ustad. Tadi kanga. Dataro awanga tibikat lansang. Kami amat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna rasulullah ila salah ila. Imam musi imam na. Kay makapasad kumamat. Naman isa na pendua na kata si styliran. Style tano na basiran. Tunaw to. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Batigin sa limon yan. Din na pitero yan na. Astagfirullah. Nah, may imam mamusi imam. Inna atayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Allahu Akbar. Kay mapasad ada nga mapasad cuy na atayna. Tignan. Ustoa. Kaya kebungi-bungi ta sana pamakagaan na niyo. Pamakagaan na niyo. Iya. Nah, sanga may po sa Ramadan na siya ko sa umrah. Nasa kaya pag umrah ko, nadid maalin suy kikidion. Sa Masjid Nabawi, ako Masjidil Haram. Apakang bubulagan subang, ako sukamat ko magarib. Diba? Apakang bubulagan 7 to 10 minutes. Natin so panganangkan, ani kapag pangiron, nakanangot na panganangkan, na amay ka mapasad na lapat nira ng uta safra, na tagong ko, tago isa basura, nagubuka mati. Isi niyo, kumiyaka pag umuragaginan. Sa kutano na, all nations around the world, langwa na nation sa dunia, na palayad ang pakabubulagan subang agukamat, malagi do Ramadan o di Ramadan, igida magarid, liw-liwang kumaranaw, apakatitarap saan, din na dua, igida do magarid, inuto pakabubulagan, at mana dua raka tarwa sunat ko tawag kibabayaon sumbayang. Na upo na apakatarap saan na kibabayan sunat na, kaya ba yun nakasubalas yan? Dapat yung maraya. Yang mo tama maaminin soltora ka na tinamatang. Wallah. Tito ko na. Tito. Malagi ada tanong maswa. Sekarang pa na mga baik. Mayang usyata ko, Peter. Sad na mabati yan so kulhuwallahu ahad sa makatlo na dataroban niya may tamat sukuran. Sa mabati yan so kulhuwallahu ahad sa makasapuno na imbulay wallah sa walay niyang kusurga magatus ka andana. Ay mabuha sarat na makasapuno na diding kesunggaltan. Panam tunduk-tunduk. Naba kulhuwallahu ahad Allahu samad antay padeka. Lam yalid wa lam yulad wa lam ino ka disulti. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Pawana din sunggaltan. Ato na pa nito mundugol, kakorok. Ama apa sad ako natigulok sa bubaya.
Oman akan pembetian. Anak ko miyakad dakdak liwalay ko surga. Tintangan ko na may pananagupian na kapapawalian. Sisi sa bundalian na kanalampawihan. So miningaw, di ka na bobo. Kakurop ka ha? Morgan ako, di ko makurop so kuluhu. O di ko rin poto la dilak na. Nanti nakuha tao na may kaya nakuha ka banso untuk da naubay ka siya. Kabatan kurupa. Oh, kinuha na yan. So, tudam yung bayaran. Di ka na kakurop ka, di pikiror ka. Nanti ka nakatawa nakasudal na min hurufil kalkala. Ayam tiro na kalkala na ko, to, ba, agu, jim, agu, dal. Kaya ko matiro ako namin na hurufil kalkala na ibo may abal siya na may asya na nawa siya kung tudo yan. Ato na apanay kalakala. Tiya ka na sudal na di ka pa kayo bangga batia apatay na lamad na ka. Ano mo na ikakilam doon? Qul huwallahu ahad. Sama na naliyang madaknot to. Kailangan din nadal. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Yung tiliyang madiyan. Ay buang katawin niya ron sa nadalon na kami lang agi sa kulhu. Udi niyo mila lang nadit na may nagiwadal. Correct? Ato na siya yung batiyon. Pakalasikan. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Yutilasik. Dapat yun. Arangan na kanon, nabundi na si siya, iya pengaman ginubo pakalasik asudal. Tidak mana di mamakalat. Oh, di pun ditetaruan. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dapat ikuti korek. So dalam niyan, qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Gitu yang diyan. Pakalas siya ka nakamamuna, bangaw deket-deket tangan ibu di atas didi. Namanya lak-lakman. Pag biraw ka, qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Malah pernah kinanglan nakapagdadatan ako agama. Ibu miyambal sound na bubina. Alay matiyan watakan. Gila oras kasi na di kadang pengusya to. Tika na yan ito. Baka mingan pangde wa matiya sa kurang ha. Katiya miya kaputin na buka kan na di ko katawan o basudal napakalasik. Mata lagi mga area. Tiya ka mumsa. At mamukman na miya bala ka na doks na. Unta doks na. Bona siringan na miya. Loks sa babay. Miya ka lalay simba. Miya bala ka. Babo, ada ka puon. Tiya na. Inalawa kang si babay ka. Ako si bati ka nga. Miya ka umasiran. Minay haji. Na mapipiyagi na weran. Uway. Nababunan to na ipiyagi na weran ka. Giniraw na yan sa pasbi yung matas. Kata yung pasbi na plate company gira agagawi eh. So alam maga. Plate kon. Diya ka na katawan na ko ino ng pakatas. Di nag-iubuik ni pamumasa ko ino imatas. Diya ka na ino matas ka tataguan sa 30 agutelo na tataguan ng tama na 30 agutelo. Tila ito na ang 30 agutelo. Matang ko lang sa kanamya bakod makaanggang ha. Kinisiyan rin. Ato na tina ngay 30 agutelo. Sekali na ikinidang ko. Teka na bubuan. Ito na bisip tuntul na kagirap ng ginawa ko pasbi. Tingnan din natin nga pa sa lamang nakuha ko sa pasbi na. Kapatang ko sa pasbi. Pasbi. Miyakalalay simbaloks. Na diniyang katawan na ubat 30 agutelo subhanallah. 30 agutelo alhamdulillah. 30 agutelo
Allahu Akbar, ikamagato siyan so la ilaha illallah wahdahu la syarika la, taman sa kapasaguto. Wallahi, ganun yung katawan. Udah kayo kutero ungkoron. Namiyak ka na lang. Ay, ikablag sa masjid. Daman na to. Sama no to, na di, so mga ulama na di kami protos ang kakatawan na may na din yung katawan. Kung di nakatawan na may nakatawan niyo, nakalipat ta niyo. Sa mambu na di ka nung buklas, sakit mong bulayo ka niyo kung mga ulama. Ngay no? Dek na makalawan kung mga ulama, apakaturor ka no untol o kora na hadis. Kaya na piyaganan. Korek kayo di? Korek. Yan na ipopola sa social media. Apalawan na nila sa mga ulama, kakamor ka na, kaudas kami, yung kaya kamor ka na. Di ko makayon. Ayaw gusto na sa mga ulama, na sukepo sa mga nabi, na sa mga ulama. Nasapman sa panggalibog ko mga ulama, na mga ulama followers, mga ulama assistants. Kasi sa Quran na, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Sa hadis, al-ulama'u warathatul anbiya. So mga ulama na ayam-bayam-bayanan salian tiyo mga nabi. Kenapa na Peter yan so di isi seminar na ayas salian tiyo mga nabi. So so mga ulama. Dapat yun. Pag ginawa ka ako mga ulama. In my side, susah na. Sapulo kami agupat ang magariyari. So pintor, sana ka sapulo agupat. Na so pintoron na miya rapas. Na so pintoron na miya makala. Na paleo tumimbolo yalin. Sumayo miya panganduro ka na ron siya sa sumbagarugong. Na sudar ka na ron makatukaw na miya makalabid na isa ragun na terima Allah. Si Alim Sulaiman Mimbalawat. Una dapat susage na miyantay na sukakakakar kami si Alim Bishar Mimbalawat. Sama no to nakagyasak na yari-yari na ikukwenta ko ginawa ko sa miya kay tweet to as sabutak ng kuwagama. Na kaya ikukwenta ko na amay kabagkasala ka kinanglan ka sa sabutak ng kuwagama. Asara ka parawa ko gusto oras ako na promise ako na kayo servisyo ka. That is my promise. Para adag na kasis ka ta. Sugara kang sa walay. Pag-imbitar na akong ako darupa ka. Andawa ka, tawagan ako ka. Tigsan ako ka. Uli na pim ka. Sisangan na tiyak na bago account ka. May hack so alim man sabi. Na may kambuhin ako sa isa account na bago mo sa Pilipinas. Nasungkaw na tiro ka. Sakan so pumakinag sa suguduan. Kasakan si Giraw. Bako nga ba pakapanganto ka. Awa na. Sakan si ko ano manto ka kung ka. Wantawa ako. Aba ko di. May ako sa wida kada ka na pangantok ko. Kilaya wida kalta naging dunia. Naya mo na may susupuno mo na ngayon mo antok ako nga. Naya mo sopa to na antok ka nga. Dapat yun. Kuri kaya magandang tanong sa agama. Let us build our society on Quranic knowledge. Panaragong palayin tanong so ingat tanong kung katao ko Quran. Kau maswa tanong na miya karani tanong kung kapakasulta surga. Para te ano yung suilbo na ayat tariq likulli shay'in tariq wa tariqul jannatil ilm. Lawa na shay na alalalan yan na ayalalan ko surga na sukatuntuta ko ilmu agama. Yan yung suwani man lagi sa manaya na sisigan ko surga. Basta majlisul ilm, basta adab pa di pa magusaynon na suilmo apara ko Islam na aya ilenon wala na rawdatul jannah. Kaya mana niyan na kalama-lama ko surga. Sama yan, nasisiyangan ako kalama-lama ko surga. Sa din sa muna, napigiraw ko ng mga malaikat na mata no to ko dawi sa manusia. Pala pa nga makauntun ko kalama-lama sa surga, na hinawa niyan. Paggaga na niyan, na maguntun ko untun na sa tubaya. Ay dapat yun. Sabab saan? Na inisyo na mga reak na katira pengusyata na mga isa kong oras sa mga yan na sa pulo na gulima kami ng tus na aya siya buti undang ay piyag istorya ko sa doon sa buto na nayo at tunduga ko niyang buka kayo sa mga pitero ako ng mga link ayang pakaurehan ko saya
1 month before Ramadan, na inorganize sa mga istikbal. Kaligyon rin yan, ay istikbal Ramadan. Sakan, na inalinak. Si Sawildan, na kanaba istikbal. Isti'dadan li Ramadan. Ayaman na niya nakapreparado. O istikbal na welcome. Pagkataros ng Ramadan. Na o isti'dadan li Ramadan, na preparado ka sa pantag ko Ramadan. Na kaya sumula kaya pag-istiada dami na minisul dami ko mga kampo, mga mujahidin. Sa Camp Jabal Nur, sa Camp Ali, minisul dami ko kampo, mga pulis. Sa yamanan yan na Camp Alagar, sa CDO. Minisul dami ko mga seminars na ayaman laon na sidin sa Robinson Iligan. Na minitsuldak ng kota istiada dan di Ramadan. Ugay na lang na piyago sa iro mga anima pingimbitar tano. Agusida rin ay na upama ka pruta na palet no to importante. Ugay na yan pinakamala importante ron ay istiadadan li Ramadan na imanto na miya ko maso miya na su istiadan ka kate keno kan na kaya miya lapas pa imanto. Kasumiyunot sa Indonesia kung sa Saudi Arabia na ikasapulo ako pito. Na sumitilim bugag sa maram na ikasapulo ako nung. Sama na pala may kalpas ko sa pulo ako 5 sa ngayong Ramadan. Na ayad na bikil amiyato na daon na ngayong tirong ko. Ato na! Ayab tirong ko ka nung pinakamada at tigo niyo sa pagalaga niyo pipya na di terimaan wallah susambayang puasa diakat di ka panay haji di ka pagamal o tao adan yan may prilay adan yan may prilay to sa manay na miya mo na lagwid dyan pamikiran niyo pirakataw pirakataw umanis ni naguhamis na ipanik sa langit su amal na ayabu amibubuga ka amal na su amal o duwa di pimbitire ayay beturun sa kumilik na sit aside ayang manaw to na di pasin mapkembas kaad na mga mark balot ito upama kakakembas one squad ko mga in-laws mga kiamungan Diniam di pagidida amayong. Diniam di pagidida na yay na panugangan di mono. Ya kamu nga koro nabubupasag wala. Ay dapat yun. Si Muhammad Agusi Dariday na ditbitiyaray. Istinago hamis na inek sama langit so amal na mibubugang so amal idariday ko si Muhammad. Piyangapin na ko yung Muhammad. Pero wala miyangapin si Muhammad na so amal yan na dami lista na lista niyo sa makamagatos matakaw. Imanto na Ramadan so satiman na makamagatos na kay magatos ito na makamagatos sanggibo. O pangangapin si Muhammad imanto kay dariday na makasanggi bumata sulista ano amalian. Si dariday tiyarimayan uway na lista niyo sa makasapulo. Kay manto na Ramadan na lista niyo sa makamagatus. Allah. Usakan sa kanan tumaon na ka. Pero amay ka makadistrobo ka. Amay. Ramo ni sinig. May atamilikeras kasan. Nanti ka. Baka di misgida. Na pisurumanan na si Muhammad na piyangapin niyan si dariday bagan pianinisut bagan dini panarumab bagan pianunong ka pero wallah si Muhammad na listaan niyo suamalian sa makawasang gibumatakab kakata na tianorian dinabunta niyan ki dariday si dariday piyangapin na daniyan tarima na pupida niyo sa budubadian sumurka na ti wallahu ta'ala. Nagitindira na ka.
Kamurkaan sa tao na kaya murkaan panswata yan naguswata wata yan naguswata wata yan sa taman sa kapitwapi. Allah. Ikatlo. Daw pa pini Muhammad kaya tindigin baayabot taw si Mander gusaba pansaysa. Dakan mo pa nga pini kaya tindigan sa tawa dia koron mga nonodi kami. Miyatay Swisar kami. Pero wala kay ramig miyatay Swisar sa gunan na boleh niyo sulumba-lumba kunaraka dapay Muhammad ang si dariday na pakisis kini niyo kiran sumurka kan sama kamagatus mata. Dapat yun. Subhanallah. Sana dito tiyak na lawan na pita diyak ditero na pagorya korona. Pagorya korona gidap ke parwa ko. Muna ang panisa ko sa ni mbeli guys of honor and speaker ko pagana kel ka isa MCB. Yang na marawi compensation bill borda na so signing of IRR na sa ni guest. Na miyadal pa sa mga senador, mga kasabwa na senador ag congressman si Mayor Mahol agusiya gi niya bumbit. Nagusi Torques representative Barm dia pakiwata ko to. Nakagiya ko tero ako. Dagi at yang nabali ka na daratan kay Bumbong. Nabali ka na daratan sa Senate. Nabali ka na daratan sa mga kongresya. Uditan o butabang wallahu ta'ala. Na imato at yang nasita no pagampalan na pamanin sa tabang wallah. Na yaw kiti na daan tanong marilay. Alam na diknitero. Ira may parwa. Marili dua itan naman sa lawan na more. Al-akhillau yawmaidin ba'duhum li ba'din adu. Sa lawan na more, mga marili dua itan roman. Na ayam itataros-ros kang giginawain na illal muttaqin. Al-akhillau yawmaidin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin. Kaya mana na yan, nasa luwa na mori, na suding giginawa sa dunia na marilido ay. Na ayaw po amitataros-ros suding igang giginawa ay, na mga lay kanakolla, illal muttaqin. Sama na ito na adum sa kang giginawa ay, na ikatop diyan. Ito suding kulitero na, dayon sa dayon. Brotherhood, forever and ever. Dayon sa dayon. Hindi dayo tanong sa Tugaya, hindi dayo tanong sa Lanao del Sur, hindi dayo tanong panggubyan na Tulfirdaus. Sabab sa kagiayak yang giginaw ay tanong na takwa. Na ayang mababalo yak sa panon nagya suguduan Islamic Youth Movement. Na sama no to nandi dayo tanong siya, nandi dayo tanong sa lungan na mori. Dapat yung magyukin, nandi dayo tanong siya, nandi dayo pecat dyan na Tulfirdaus, nandi dayo tanong okay? Anday magyug, uway? Uway. Na upamakap na ro to na ayaw kitiyan na marilila itano. Marilila itano. Saksi usul Allah kay manto na marilila itano. Uway? Sa di mag-uway na di marila. Na di mo parila no Allah. Saksi usul Allah kay manto na marilila itano. Uway? Pauto. Malumi ang tanong. Uway, marilila itano. Para pakilay tanong ko Allah, benar mirilay tanong ko dito mag-ikhlas. Di gano'n po tindig na sa ako na makapag-uwi-uwi na kumukumusa. Ano po di kumus ka na parilay? Di benar ba mirilay? Na tungo na yan na di siya dirila ano Allah. Babay, mama. Kano sa ng mga mama? Ito na yung mga sasangkar ka. Assalamualaikum. Allah. Yan pasan. Na inuha, may nagunibugan na pa. May kang bubaling ka no kaya adin po na kahadisa sadin na makumusyan. Kalawan ng sudwa po na agulima kato Muslim kung sa gawi agul salungan na kapan tagiro na kapatay na din maka-out ko na raka pakadirisunullah da na ko surga. Na may na ba na iya kapital yan na kindugan ka sa mga komplikat. Ay dapat yun. Nas. Ya tarotop mamuso mapipigirak na tirutopang koron. Si sakit diundi kampanan dia mga riyak na sa kapuna kung saya na malumaya bulu-bulu imanto ay imbitar na ko niya may layak na mayong ano sa pendayo-dayo tano sa dunia na pendayo-dayo tano pang surga
na paning tako Allah maga na masa makataling makatutu na talo siruman adigyan ko ta pipirap man ragun na gutalo ko makapmubarat mo ka ata hindi udayo adi makatutu na man to na hindi udayo tano di ba mili rela itanong uway alhamdulillah may tanong kay may kumukumus ka no an man nagkataon saya may kumusa magari may kapirat na ulan na din kumus an nagkataon saya may kumusa bata diren ketanu dan naik tidak apa kumus kami aku mau kumuskan nah ino kata man ako dari day adayo dayon sa dayon salam rekan wagu salam ko mga babalayan nyo sa walay assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu okay. Mana niyan na mauriano to na before so dan yung pengkakuan ako pada mga programa niyo na para akong mapupunangay yung wasiat na puwang ni tanong ko Allah Ta'ala amin wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum Allahumma lakal hamdu wa lakal syukru kulluh Allahumma innana nashhadu an la ilaha illa anta wa nashhadu anna muhammadan abduka wa rasuluk Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah nagyan kaya kalilimu dami si iman to napakambarakatang kako manisar kami ya Allah sadin sa matatago si ami mamakinag na saad na sakit yanon napakapiang ka kaan makakakasag ya Allah ya Rabbal Alamin sadin sa sisaya aad na problema niyan na ging ka sa sulbo problema niyan sa magaan kaan makapiyagin nawa niyan sadin sa sisaya na pagapatan niyan kamapian na pakiapatan kawan akasababan sa misul diyang ko surga kaya Allah sanda si saya at na masipgi na pagkasakit napakabagrang ka sanda si saya at na masipgi na terima ka narilaing ka nagupangin na merka diyang kaya grupo mga kangudan Suguduan Islamic Youth Movement na gusto ka lang kapian sikos kami ang bata-bata sang kaya Tugaya municipality at Tugaya napakambarakatang kay ni Allah sa buliang kay ni sa malatintayan o pagtaw makatugalin siran pun ko betadak kadidawayan na makasunsiran ko betadak kadidayuan ya Allah ya Rabbal Alamin imanto na miniumana meron na mirila ikami na sumiyaka kapagubay na mi kumukumus kami na punya na kay Allah man dinagyuti kaya pakapamagigtaw mga puso ami sa makan deyo-deyo kami sa dunia na mitaros sami yan deyo-deyo kami ko Jannatul Firdaus ya Allah ya Rabbal Alamin sa mga mamar kami na boleh enggak mga salih sa mga bubayar kami na boleh enggak mga saliha sa mga wata amin na boleh enggak mga salih na gudi kaming kaplip ko mga kamapya niran linggo nga sa mga umura miyarat sa babarakat ang katangka ko puso amin sukari taguding kera dukat kabor Panginoon Amerika, pakadagang kaso Islam gusto mga Muslim sa magaan. Pagkakasuyang kara kami ang Masjidil Aqsa sa magaan. Yang katana ka danag sa United States of America. Ay sampur na sa California, sa Los Angeles. Na Panginoon Amerika, ya Allah, boleh kayo niya lalangan kay Trump gusto mga pili na gusto ni Netanyahu. Na may kadikiran na muli lalangan. Na bago manumaning kakiran so katotong aguso ka lento baguso linog taman sa maparatera na adna tuhan na may panarigan na may tumpilang kami niyan kaska ya jabbarat samawati wal ard Panginoon kaya Allah rilay kaming kanagulilay ka sumbala alok sami kalimon kasiran sa dataraw kera seran kami ko pangay ito ami rilay ka sukadin din ng mga Muslim ya Allah ya Rabbal Alamin sudah Amerika mapamangani kamapia namin na pakitarima na kami pa niya Allah ya Rabbal Alamin boleh nga so Ramadan namin Ramadan naman ang panak kana uba Ramadan na mga pungay ya Arhamar Rahimin taqabbal minna du'aana wa sa'ira ibadatina wa jami'a a'malina as-salihat wa sadaqatina kama taqabbalta minal anbiya al-mursalin wa sallallahu ala khairi khalqika Muhammad wa alihi wa sahbihi وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Allahumma amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tungan na marayag na gumasagugod. Bigyan ko ito mga gugod na naging kaya gurutano. Pagnintan si iku Allah. Ay manan yan na makanggaya ko na si iku ditano kapag ito sa naging kaya dunia. Ay matanap na di pagamagan na ang ganatan tanwagin kaya dunia. Sabu siya may pasat talo saya na yatanong kataling umahan si Sanong Anamori. Oriano yamanan yan na datano kapakarapol na ad na ipaganaw sa misaya makapupunsi ko yamanan yan na mga arinyo ma-sponsor sa ging kaya program. So to so miyado itanong kagay para po tanwa umra na si Mars 27 kagi minus aya din na miyakol na suma-sponsor sa giyong kutay maanan niya na umra. Okay, na mapita inshallah na so haz na aya tanong para po inshallah. Makayong tanong di o ay kagiyong kutwa umra na sudin sa maanan niya na sponsor na aya din na maanan niya na miyakol sa insa datigin man niya na si Mars 27 na mismo sa kan dinatigin man niya kapat sa gingan na maanan niya na para po niyo. Natigim niya at iuwi kas kayo kung makapitsaging gaya man yan na kapakalalakaw. Okay, nasukman so kung so kaya pa sa ID na namya pasad nito kaya klosan. Okay, tigiging nga mga rinyo, mga watayo. Na punan tanong. Request aging kaya mga pagarinyo si Koreano datano pan kapangarapol na uba kon makabagay sa rin na rin na waging kaya isa ko gurutano si Al-Ustad Abdul Wahid falitafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nur al-hilal أقبل تعال فالشوق طال والقلب السما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد أما العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أدو حالات الإيمان لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب كم أهوك يا شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما ثفي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبلنا يا ربي بلغنا رمضان يا حبيب
ليتك دوما قريب رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب شكرا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benda sama niya na malukan o katatakawan. Sabab sa surapultan umrah mini probay dagyang kutuwa iklimabil dirasin si Alim Mahid na nakay kagiyo ko kuwan after maghrib na niya katawag na nagyang kutuwa kakang na si kuwan aksi. Tigin utuwa problema tigin nalim na miya pakalang kapamikiran na pimbal na mamuging tatarpulin pitiro ialim uway na to miya wawu ialim na tinalim to na ikuan ka ba tanu punduti sa umrah tigin drak no tuwa uway tigin kami alang kap uway de tigin na pitiro no ba makating asisika na mas mapiya tigin utuwa abnerang na tigin uba makating asak ni mga punduton na mas afdal mas mapiya tigin asak ni mga punduton. Tigil no to na si mapipikir ka. Tigil no to ako pa kaya siko 27 siko Ramadan sama no to na kung ewan ka pantagan na Lailatul Qadr. Why? Na sidab bang ko pinakamapya ka siko 27. Why? Na uwad na pangalimuyan na siko kapundut na minibigay niya numpan. Why? Ay mabuto din di panamarang ki kuan aaksi na di miraut si ko kabuka. Why? Kasi ko buka Eid insyaallah na ubarupan nakakawasi ko hajj insyaallah panitan ko Allah oy bali so umrah insyaallah na may ka 27 nagyuto ika paman naka kamagaya ikrima insyaallah 27 na miya ka mas kanya mambu na para sa kanya imiya ka rapol rakanuron oy sa paninta ko Allah kaya sabutan niyo insyaallah na hisan na gina na umrah din ka hisan din oy na benda mapian na pendalamat tanong pangkawadla ka upama ka pamanamala pan adyan sa pengening kawadla sakay mapili sakay mapurut oy sa YouTube Sheikh Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na importante nagkasabutan tano to aging uto katero aging uto sa tano. Oy, dapat na datugo pangos kami pagisinyo. Aging kaya mga rinyo mga ude. Naib na tumo namin na aming gudalan tano. Magiswala na mana ni nagtanong ni pato naging uto kulawla. Na di tanong pa kadisayit sa mga pangunutan tano sigo mana niyan na kabaya wallah. Sorry ano to na banda punan tano aging kaya rapol. O ay pagnitanong sigo wallah ay mana niyan na so doon makambagyan kagay na makambagin man to o ay para pantay alangon tanong mapipiyag ginawa tanong miyakwa tanong sa balas na gumiyakwa tanong pansarapol ay mananin na kuman sigo kapipiyag ginawa tanong Number 23 Asma Kalauto.
Sesma. Entusiasma. Atap, kailan nyo aging kakapukugon na napara man na niyan na did na uba. Nada ko na to raw ta. Ay, nagtulisan mo lang. 3-7. Seven si Mansi. Takatan ni ngaran na pure. Si Mansi. Si Papayan. May alin ko si San? Si besar si engineer, tiyak na ba si Papayan? Kaya nga lang number. Hindi pwede. 55? Kasmina Swipe alias Mulawin. Ayan. Bulaw ko ka. Number 16. Number 16. Nafisa Habib.